Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 6:08 unya pizza na mga ka-listeners, nalimot ko. Pizza 8 na deron. March 8 mga ka-listeners no. Ug karon pa ko nakabalik og vlog, intro vlog no kay katong mga video sa akong pag-upload sa drama sa John Kent Anota, mga throwback man to mga ka-listeners. Ako lang gi intro vlog ba kay wa na ko kalugar og kanang intro vlog. Kay sige glabad ni kong ulo ka listeners. Magdadaot hinung ko sa antipara. Napoy gi-order sa Shopee duha ka antipara nga kanang anti-radiation. Wa man kumuyon mga ka-listeners. Ga muhanap man ako ang pananaw inig tangtang sa katong antipara ba. Nya peligro og akong gamiton to kay makadaot. Sayang mga ka-listeners kay duha ka buok akong gi-order ba. Pero mao kauyon jud. Muhanap akong pananaw samot. Inigsuot na ko sa antipara, tinaw kung pananaw, tinaw kayo. Pero inigtangtang sa antipara, muhanap akong pananaw. Mo tong wa na ko gamita tong akong gi-order sa Shopee. Kay masig mapareha tong kini akong suliran ba nga biswa siya daot sa mata. Nisuot man siya og nay grado, nadaot siya. Ang katong antipara nga akong na-order kay murag naay grado to kay kuan man online paminaw na. Gihanap akong pananaw ato. Napo ko'y nawa man asa man to ang isubay ba kay nako'y napalit sa antipara pang tsagang raw ta sa mga ambog ba. Kay kini mo sakit ag motor, kinahanglan protection sa mata. Ning palit na si kuan dili ni mao itong na-order na ko sa Shopee. Lahi ni. Pinalit na ko ni si Unitap. Barato na Unitap man palit kuan kay nindot sa forma ba mura pug pang anti-radiation ba. Ang resulta tingalam ko kay kada suot na ko ani mga listeners kay man tangtang na kay balipong ko. Ang pananaw kay burap to kanang bowed yan na ba. Ja ako nang gisuot siya kanang magbiyahe sa kay motor. Matinga ako kay biski nagsuot og ingon ani kaning antipara. Mapil na ko nga mura man og naay basbas og mata mo mura kog mapuling ba yan na. Biski nagsuot og ingon ani nga sagang unta sa mga abog mga puling ba. Resulta mura na kog mapuling. Ang gitangtang sus kay kan ingon akong maguwang ako mama nga kasawa kay daot sa mata niya musuot kag nay grado yun ana di batiyon nimo mo subo against ba sa imong pananaw kung naa din ni grado di ay kini mao nga antipara kay nisuot na ko mapil jud ako nga gabasbas akong may puling nga bas ba yan na ito nga ako nang wala na ako gamita. Ning try po ko aning usa nga karaan kay pang against ang nang sunlight ba. Mao na magyapon wa man mawa ang labad sa kong ulo. Munang gaantos ko labad sa kong ulo mga listeners mo nang wa na ko ganahin mag-edit og focus kay labad kayo sa ulo. Labad kay sa mata. Muna nga mangay kog pasensya sa mga nagpaabot ba nga lugayam ni nasumpayan ning swerteng di malasa na 2 months naman ago. Grabe yun. Nag-anto sinon ko tungod aning para nag-anto sinon ko nga labad kanunay kong ulo. Antod gani karon labad pa na kong ulo mga listeners. Muna nga kuan ning palit ko og kanang vitamins ba ning vitamins sa mata. Di wala taga promote balihon na nato kay wala taga promote ani no. Palit na kuan kay naman is commercial sa DWHP no kining Iberry no. Try lang ko ani mga listeners kay na may mga testimony pod nga okay ko no. Try lang ko ani kay di lalim ni magsiglabad ang ulo. Nya kini kanung inungdan sa labad sa ulo nga magbalik-balik tungod ko na nasa mata no. Muna nga
Wa man po ko kadayon o pa-check up katong pag-December ka live ko mga ka-listeners, di ba kaplano mo ko atong mo pa-check up. Wa ko mo dayon o pa-check up ato kay murang na kuan po ko ba na milagruhan sa ko ato sa Ginoo ba. Nandiyan ga Rosario po. Grabe ang kabalaka tong time pagka-December ba tong ga live ko ba grabe akong kulba ato. Kay murag nagit ni tusok sa akong paminaw. Pero namilagruhan ko itong mga ka-listeners, kuman ako grocery, ako gusto nga tabang sa Ginoo. Ano intang ka Ginoo, mao ra ni ako ang isaligyan na panginabuhi na ako mag-edit. Milagruhan ko itong mga ka-listeners. Inkuan ko ba ning try kog hap katong nay holy oil nga giblessingan ni Father Darwin. Mao to akong kay mama gyud ni Father Darwin nga cross ning tabon-tabon i-cross ba. Aron gisuwayan ga rosaryo ko niya akong i-cross. Human ang rosaryo milagro jud kaayo kay naulian nawa tong murag ning tusok na di man ka nga kulba ayong paminaw to. Mao ko sabot ni nagpalaban og live ato kay gusto lang na ma-share niya bagay kulba kasi paminaw bitaw. Kay ngon jud ko nga grabe milagro gyud sa Ginoo basta ampo lang kita ba musalig na kinasing-kasing bitaw. Kay ngon jud ko mga ka-listeners. Nya mo lagi po wa po kumudayon og kuan mas maayo magubot aming dayon pug ka nang pa-check up kay para napoy ikakuan ng doktor ba. Na espesyalista sa mata na sila ika-advise, ika-resita nga vitamins yan na. Muna na kulang nako ang pagdulong dito para maresitaan po ka ng drops tingali para sa unsay kuan sa kong mata nga na kay pero kini gasugod ni labadas o sukad ato ng antipara gyud. Dili to hinung katong nay namilagruhan ko nawa man to na okay naman ko ato. Antipara gyud nakaingon ka listeners. Grabe. Dapat kas ulo gyud. Ako lang gyud i-share ninyo mga listeners no kay para makahibalo pud ba kay di ko ka-focus aning pag-edit. Sa kalabad sa muna nga kung time nga mo arang-arang paminaw mo edit sa koron ni kamutan makamag-usa para lang gyud ma-upload ko. Muna na kauno na gani ko mga ka-listeners nga mo-try ko nako dili sa kong magatubag cellphone sulod sa usa ka buwan ba. May kung nahunanaan ba nga tingalig maarang-arang ning paminaw ba. Kay grabe yung labadas una ko ariyo tud karon. Nya gauga ni akong kining mata. Tingali kinahanglan ta ko mudungan ni og kuan ophthalmologist para maresitaan ko kay ilalim ni mag kada adlaw labad ulo. Ngut-ngut ba taminaw ngut-ngut bitang ilawom bitaw. Sige kog tuog kay tuog kog pasmor ba. Nam gyapon. Una nga tagsa lagi ko maka-edit og drama. Pero karon ato ning sumpayan sa part 2 kay nakahuman ko og edit ani. Mubo lang noon 1 hour ni Captain. Kay di makaya. Nya mubasa ko sa inyong comment. Mo shout out na lang si Gali kay taas ra ba ning ubang comment no akong gisubay ba sugod pagka December ba kay wa man ko makabasa na sugod pag December ba. Basahon na lang ako. Shout out na lang tingali dito mga ka-listeners no. Gawa sa bag-o sigurong comment mo nga related sa atong drama kay di makaya sakit is mata magsubay-subay ug magbasa-basa bitaw. Nya dito baglangan mga ka-listeners paminawan niyo ang part 2 sa Swerteng Di Malasa. One touch and you got me stoned. Og karon mga higala, nia ang laing sumpay ning bag-utang nga sugilanon. Swerteng Di Malasa. It's your world and I'm just... Miko? Uy, Ma'am Elis. Pwede bag, Elise na lang? Dili ko komportable anang mamam ni mo. Sige. Sige, Elis. May isugo ka? Doon na. O ayaw kog balibari ha? Uy, nga kung mabalibad mo kunin mo. Taba na ko. Ha? Uy, Wa ka makadungog sa akong gisulti? ha? Nakadungog, ma'am. Aw, Elis.
Pero di ko kasigurado kung sakto ba ito akong nadungog. Basi nabungo lang ko. Wala sa rabal ko magkapangatuliro mga buwana. Mga buwana kapin. Akong usbo na nga akong gisulti ha. Og kinahanglan nga imo ning buhaton. Nakasabot? Oo, ma'am. Ilis. Usma pagsulti kay ako na yung paminaon pagayo. Tabana ko. Dad ako bisan asa. Bisan sa pinakatumoy sa inyong bukid. Dawi. Taban magyud gihapoy akong pandungog. Nausam sa ning dunggan na lagoy. Wa ka masayop sa imong nadungog, uy, Miko. Maoy akong gusto nga imo kong tabanon. O gusto na ko nga karon gidayon. Ginoo ko. Gidaman baka kung kadlawong dako, no? Ang kadlaw naman, adlaw dako. Usa magani, oy. Oh, nagduda ka pag ihapon nga nagdamgo ka lang? Ay, sige na. Pangandam na kay manglayas na ta dinhi. Unsa? Ayaw ba yun ko balibari, ha? Ayaw ba yun? Miko! Wadan, oy! Wag yun, bisan anino atong tawhana. Animal! Hain mo na yung kakatutuwa. Si ate mo, pauta na! Wasad si ate siyang kwarto. Wisit! Importante ang mong antuon antong tawhana. Uyawa siya karon. Usman, nila ang gawa ba ng hit? Dad, kung ilaag lang si Miko, ngayon di man siya makontak. Bitaw, no? Oh, siya na tingali na, Dad. Tumaga. Ikitubag, kayo mo na cellphone ni Bagting. Uy, si ate man eh. Hello, te? Pauta na! Nanangid ba si Miko ang minakaw? Asa ka, te? Ingon si Daddy, nananggit ba kuno nimo si Miko nga mulakaw? Actually, nagkuyog mi karon. Ha? My goodness! Kamoy istorya ni Daddy, oh. Oh, Dad. Abi. Ah. Hello, Ilis. Kung nangita ka ni Miko, Dad, nagkuyog mi karon. Kung mauna, pamauli na yun mo. Ura mismo. Kay may importante ming lakaw ng Miko. Nagtaban mi, Dad. Okay, bye. Asa sila, Dad? Nagtap. Oh. Yeah! Oh, Dad? Ngano ka, Dad? Tawgi si ate mo. Mag-isulti ko balik. Tawgi! Udad. Ako tawagan. Dili na lagi makontak, Dad. Balik ang kontak! Dad, kawatawasan naman ako balik-balik ang kontak, Dad. Di, mangyud. Imuwag 1 million! Ano sa niyang gisulti, Dad? Ni okay ba lagi ka adto? Nagtaban ko rin sila! Aw, nagtaban naman dahil. Unsa? Nagtaban? Ginaraan naman niya, oy. Pero okay na. Nagtaban lagi ko sila! Og mituo ka, Dad? Oh, Ikabuangan na ka atong ate, uy. Nga nugot ako magtaban man sila. Nag-shopping ra to. Oh, Dad. Mas kao na kao. Dagan na kita na inom nga tubig. Mga 5 kagalo na. na-stress ko, Jasper. Na-stress ko. Relax lang lagi, Dad. Dad, tanawa ron, oh. Maabot itong duha. Hapit naman mo gabi. Ganyan naman ang unto ng paabot nila. Magpaabot na lagi ta, Dad. Gipalagot ra kang adtong ate. Oh, gamay ra lagi kay kagikaon. Ilis, malik lang sa inyo eh. Nabalag ka na rin itong pag-ayaw si Sir Julio. Unsa ko'y mamalik? Seryoso ko, Miko. Dili na ko mo balik sa amo. Og mukuyog ko ni mo bisan asa. Patay. Bulbida, Ilis. Mailis magkani akong naong. Oh. Pero asa ta magkada doon. Ginuo ko mapatyan pag akong daddy ni mo. Totoki ragod ko, Miko. Ha? Totoki ko. Og tanawa ko gikan sa o hangtod sa tiil. Hindi ko ay mauwaw ko. Totoki ko ba? Oh. Ayaw paglingiw. Totoki kog maayo. Oh. Kana. Totoki kit kog maayo. Totoki ko from head to foot. Og sultihi ko kun guwapa ba ko og sexy or dili.
Unsa man? Unsa may imong ikasulti nako? Ikaw ang pinakagwapa. Ang pinakaseksi. Karon, sultihi ko Miko. Angay ba kining dagwaya og lawasa ilawog sa usa ka tiguwa nga insikwakang? Ha? Uy, dili mo moy. Aw, Iris. Usa ko ilaw sa tuwang insikwakam. Pres, maunay plano ni daddy nako. Iya kong ipakasal sa iyang friend nga Chinese millionaire nga 70 years old na kapin. Mas maguwang pa niya. Pwes, dili ko musugot. Good. Mao nga sige na. Mamiya na ta. Asa man ko ni mo dad. Dili pwede nga magdugay ta dinhi sa hotel. For sure, ipa-search ni daddy ang tanang hotel dinhi sa syudad. Aw hinuon, imo mang name ang gi-register dinhi. Pero bisa na. Nakaila si daddy nimo. Mao nga dili pwede nga maabtan patag ugma dinhi. Ilis, maabtan ba sa kung ugma kung masakpan tang daddy nimo? Dili siya makapanghilabot nimo, Miko. I will protect you. Ako sing ingnon nga ikaw ang akong gipili. Nga na in love ko nimo og dili siya makabuot ana. Ha? In love ka na ko? Ay ako ra gud siya patuhuon good. Aw. Pinakong tinuod. Og kinahanglan nga moingon sad ka nga in love ka nako, okay? Murag na in love na bitaw ko nimo. Karon lang yun. Yabag. Basta ha, mauna to. Magtaban ta. O kung masakpan ta ni daddy, i-fight ba yagid ko ha? Ayaw gyud ko gihatag niya. Barog gigid ko. Pero, Ilis, kung ako nang buhaton, kung tabanon te ka, unsa may ako ibuhi nimo? Don't worry. Ako mao'y mabuhi nimo. Ako'y bahala nimo. Oh, mo ba? Ikaw rin bahala na ko. Oh, unsa dugayan. Tara, magtaban ta. Oh, hay na, ha? Hay na sila, Jasper. Wag yung sa magpakita. Nagpasabot ni nga tinuod nga nagtaban sila. Nagtaban sila! Gitaban ni Miko si ate ni mo, Ilis. Dad, I don't agree with you. That's fake news. Ngayon ba na nimo i-verify? Verify sa iyong mata. Gikulba na kayo ko. O karong sa pano, muabot na yun si Mr. Pang gikan sa China. Ug modretso siya din sa ato. Aron istoryahan na ang bahin siya nagkasal ni Ilis. Dad, nganong ganahan man jud ka ni Mr. Pang para ni ate? Ayaw na ko pangutan. Kaya ako nang i-explain ninyo. Sigbalik-balik po tara. Okay. Di na ko mangutan na. Huma, matutas ng probinsya. Nakato ka naman, di ba? Ang na to sa atin mo. Bawiom na to sa gikan na itong karahan kami ko. Gabi na. Manarang ka na kuskoral. Maayong gabi, Inang Los. Oy! Saan ato ni mo, Ira? Muadto na ko sa syudad ugma nang. Unsa man ang okay pa ni Miko? Mangayo di ko siyang number. Unsa man kang orasa mo larga? Nganong karon pa man sa kanisulti? Api kay nas oras. Magpadaon ta kog kamuti og saging. Oh, sige nang, huwaton lang nako. Bisan gud og mga humalang sa paniudto na lang kumularga. Aw, mas maayo. Nang, pangayon ako daan yung number ha. Mangayo ko silang address ni Jasper. Di na magud makontak ang number ni Jasper nang. Mao nga, moadto lang gid ko para paghatod sa mong ipada ni Miko. Og aron sad ba nga magkasulti mi ni Jasper? Hay, sige. Ugma na lang ako ihatag yung number. Dongan sa akong ipada nga saging kamote. Pero, ako pa nimo, no? Makigbalik na lang kang Miko. Klaro, mang way interest nimo tong Jasper. Nga lugong, dili na ka makakontak niya. Sige nang, magkita lang niya taugma nang. Adan ako. Uy, la, kinsa man ang naabot? Nay! Miko? Oy, nialagi ka dong. Kinsa na imong kuyog? Uy, paghinay siya mong gilakwan, paghinay. Oy, Hello. Good evening. Amin ako na eh. Paminasad ko na eh. ha?
Nay? Nagnanay ka na ako? Nay, nagtaban may ni Elise? Labing maayo? Unsa? Nagtaban mi, Nay. Ha? Ay! Nang Luz! Nay! Samantay nasodan ng imong utok. Nganong imo man nang gitaban ng anak sa tao nga mitabang nimo. Ay naman nimo ibutang imong buot. Naruhag ditong nay. Masinsord. Laya ko na imong tingog. Madunggan ka. Sa may imong ibuhi, anak. Klas na ba ka nagdagway? Di na mo kaon og balanghoy, suwan og tangkong. Ikaw dahil mukhaong ka. Dele. See? Ano, na may espiritu na bulhot rin katawa. Mao gani. Di man gani kumukaon ang pagkaon ng taga dinhi ko. Siya pa ka? Sa taong kami ko, Kung sabi mo ipakaon na nang anipilit pa na nimo. Okay, ikaw. Di ba mihangyo ka pa na ako nga, nihangyo ka na akong kuanggula ka nga magpatabang kang magkabalik mo sa era? Unya ka rin nagtaban kag laing babae? Ay naman imo barugan na no, isip lalaki. Iya lagi ning gusto magtaban, minay. Huwag yun sa akong plano. Umagani ko mangandoy ini. Ayaw ko patuhuan ni mong kabuang mi ko. Naghimo ka lang yun og problema. Ay nagsulti lagi taong kong sinuod, nay. Iyam kong jagad og taban. Atong ibutang nga tinuod na. Nganong nisugot ka man sad ha? Nganong nisugot ka? Nanay sa doy, kanang dagwaya, akong balibaran? Nya? O sa may imong ibuhi, anak? Onsa? Siya man ko na imubuhi na ko. Onsa? Oh, usa na ha? Mayo ka nagyapon nga nag-shopping sila. Nga nanuroy sila. Nagtaban din lang ito sila. Bitaw, Dadsa. Kadagan ako gipangutan na nga mga friends ni ate. Wa man yun sila may baw asa siya. Pwes ko yogi ko. Mato ta sa probinsya na tumiko. Di ko dadoy. Usa di ka? Garugi ka ba? Magkita ko niya may ira dito. Stupid! Dad! Mas mayo makita mo aron maapila to siya pagpaibaw nga silang mga uyamo nga taga-bukid way dula sa tong pamilya. Okay, Dad. Mga karon na yun, mugikan ta paingot sila probinsya. Okay, Dad. Why problema? Let's go! Kaniyot. Manawag pagday ko sa opisina. Ako ipakansel na talaga akong meeting karon lawa. Siya na yung giloto para paniod to, nay? Nara, kamote. So, dada kong ipasabot na yun, sudan. Maoro niya akong giloto ang kamote. Wa ko magluto og sudan o kanon. Ha? Nga naman? Wala tayo bugas, nay? Naa. Pero akong tanahan, kumukaon pagkaon sa bukid ka ng babayhana. Wow! Sweet potato! Kahumutaron, uy! Miko, maulan ni akong lunch, ha? Dili na ako mag-rice og sudan. I love this one! Ikaw, Miko, ha? Pahambol kaayo ka, ha? Ingon ka, pobre kaayo mo. Social man gani mog food, kamote? Unsa? Ang kamote? Sosyal? Sure ka, Ilis? Wa ka minimo bugal-bugal eh. Tinuod ang akong gisulti, uy. Ngano ko dito magbugal-bugal man ko? Oh my God! Unsa na? Ha? Ano sa man? Unsa may imong kitanaw? Oh my God! Kana! Unsa man kanaa, uy? Asa ba? Asawas kano? Kana ba? Kana! Uy. Kana ba? Kana naasad akong basket. Kining pipino? Yes! Uy, kadaghan ko na, anak. Paborito ra ba na ako? Oh my God, kadaghan! Inyo ni Tanan? Ato ni Tanan? Oh my God! This place is paradise! Naadi na ang akong mga favorite food. Kamote and cucumber. I love it!
Di ka na maglain niyang tiyan, anak. Pila naman kakamuti o pipino na iyang nakaon. Dah, but lang. Pero wa pa man sa ko'y nadunggan nga naimpatso tungod sa kamuti o pipino. Kulbaan ako ganina na kung siyang nakita sa bakat. Ang mga pipino mo di ay. Kusad gani. Kundi pa lang na anak ni Sir Julio, gikasaban ko na na. Kaduklo no naman gani ko na niya ganina na uwi kayo. Oo. Pero, unsa man gyud ning pagkahitabo ami ko? Ngano mi kuyog man intaw na nimo? Imo na nang nahilabdan. Ay, uy. Lukawa sa di mo na Unya, nganong pilit naman na nimo? Kuyog naman gani din sa ato. Di pa lang ganito dugay nga nagpatabang ka na ako nga magkabalik ang era kay siray imong gihigugma. Bisag wa na siya interest nimo. Unya karon nagtaban kag babay. Anak pagyos imong amo. Wag yun ko kasabot ni Miko. Masad gani ko kasabot na Tarong! Darong mo ko na Hilam! Di ni komedya imong gibuhat ha? Di gyan ni komedya. Kisam sinagingon nga kumitsya ko na Ngano laging imo nang gitaban? Ay, iya lagi ning gusto. Kay imo na lagi nang gihilabdan. Dili mahitabo nga ang babae manghagad og taban kung wa pa ini kasurindir ang iyang bandera. Ha? May nahitabo na lagi ninyo. Sultis tinuod. Ikaw na ha? Nagunahon na agyug ka na ha? Aray! Imo gyud kong gihatagag problema Miko ha. Imo gyud kong gihatagan og problema Miko. Di gyud mo tuo si nanay. Nga pa'y naitabo na to. Dili ko na may tabog makigtaban ka na ako kung wa ti kahilabti. Higo ka lang mugisi. Ngano di ay? Walang ka mag-uol. Nga nagtuo si nanay nga doon na ninahitabo na to. Mas maayo hinuon nga nagtuo si Ana. Ha? Ayaw na gani paguna-una, Ana. Ay, dali. Atot patas unahan. Ganahan ko mo sorry sa inyong bukid. Ay, nice kayo ang place, oh. Pang IG story. Picture ko, ha? Lain na sad. Lain na sad. Dia dapita. Sige, sige. Kana. Bine? Dia. Baka akong kamanding Ako ko. pantay ayo. Gusto pa kunuhin tigpalit na ko. Sige, sige. Picture Patapang na pa ko. kunuhay siyang nanay. Wow. Unya dito. Hala. Sweet kay sila ng bayhana. Oh, Sige. ganun po dik sweet mo. Sila put na ko. Ikaw na Di sad. na ako interesado ng mga lakiha ka. Okay, sige. One. Ay, sa posting sa ako. Sige. Anong, 3, 2, 1. anong mapisakitan mo kung natanaw nila. Sige, selfie na sad, ha? Siyempre. Kana. Wa ko sakit eh. Niinsulto lang ko. Natandog lang akong garbo. Wa ko sakit eh. Wa. Usaban, layo pa ta. Chill lang, gudad. Dili na kayo talayo. Dili kay layo. Sa ato pa, layo pa gyud. Layo pa, pero dili na kayo. Pero layo pa gyud lagi. Pero dili na kayo. Pero layo pa gyud. Pero dili lagi kayo. O lagi, di na kayo, pero layo pa gyapon. Oh, Usaban, abot na ta. Cruising man eh. Wa mo kinakita ang mga bay. nalimot ko, dad. Mulik ko ba ta sa left? O sa right? Or mo diretso? Usa! Pagtarong oy! Nagdarong man ko, dad. Sugwa na sa waist. Wa man ni siya mahimo, dad, kung watay pangan sa lugar nga ihatag. Abi ba na kung imo ng natagan? Nahatagan lagi na ako, dad. Pero, name na sa taon. Wala ko kinumdum kung unsa to nga barangay. Panapin sa tabi. Tawag kitong babayhan na nga uyab ka niya ang tulimi ko. Nga imong giuyab. Di lagi may uyab atong babayhana, dad. Pilingira ka ito. Pues, filingira na kong filingira. Basta kay tauge! Tawag yun imo, dad. Dili baboy? Usi tauge? Usi baboy? Sorry, dad. Lumpia na mag-inias akong nahuna. Tawag yun na imo pasabot, dad. Sorry, dad, sorry. Padaplis sa ta, dad. Stupid! Stupid!
Miko? Oh, doon na ni Singgit. Aray! Toray! Oh, si Ira? Kaila ka? Di ba klaro? Layo ra mangod. Oh, mao ba? Sige, sige. Selfie pa ta na aron. Daghan ko kapilian nga i-post. Dali! Oh, anong sige pa magagtuto ka ng cellphone? Tawagin na yung tumabayhana o panguta na usay kumpleto nga address ni Miko. Ay, usa ba yung ipaabot? Tawagin ha! Dad, Usa man? wa naman ko yung number niya. Pagka... Usaw ba rin na to? Mamaulit na, Dad. Usaw mamaulit, ha? Niya na tanihi, mamaulit, ha? Mibiyay tagtulo ka oras, mamaulit, ha? Gamay na atong bihawon, mamaulit, ha? Muli ko na tag-usa ng mga likuanan, mamaulit, ha? Hapit na mo abot sa tuwa-tuwanan, mamaulit, ha? Dako na tag-sakripisyo, mamaulit, ha? Pangana lang yun sa barangay ang kuwang na to, mamaulit, ha? Sila big mag-standby ta din ni Dad. Hangtod maabtar ang gabi. Wiset! Mingaw ba din yung gabi ta, Dad? Si Bako doon ay kalit ng mutunga nga mga daotang tao. Like for example, mga tulisan, terorista, aswang, tikbalang, manananggal, zombie. Wis, mamaulit, ha? Mamaulit, ha? Wiset! Ayaw mo pag-ilog. Ayaw na mo pag-ilog. Buntag ng Los. Uy, Ira. Abi na kung bibalik ka na sa syudad. Uwa ko mo dayon nang. Uwa pa sila magmata? Sila si Miko? Awa pa. Nangita kag timingan sa. Mangutana ka sa address nila ni Elise aron magkita mo sa igsoon sa. Dili nang. Ha? Sa lungsod na lang ko mga play og trabaho nang. Amigo man ni tatay ang secretary sa mayor. Ako na kong tabangan nga makatrabaho sa munisipyo. Aw, abi mangguto na kog tuara sa syudad ang imong pangandoy nga mo asinso. Di ba mo man imong sulti? Nausab akong huna-huna nang. Mo ba? Nang Luz. Okay ra na nimo nga. Nagtaban si Miko ang babay? Oh, okay raman. Mas labig laki iyang gitaban. Oo niya, okay ra ka ng babayhana. Dili ka daog-daogon ana nang? Anak ba nagdato? Dili ka daog-daogon lang niya si Miko sa umaabot nga mga adlaw? Gano'n ka nagkasulti siya, nanay, no? Ay, mao gani ni pangutana nga nagtangag og dakong ganti. Nagduungan kog isa akong kailay ganina. Nabaw ko pa kanaog. Silos tingali siya, nay. Silos man siya. Nga siya mismo ang miingon nga wa na siya interes nimo. Og nga dili ikaw ang iyang gidamgo nga minyuan. Iya ginang gisulti, nay? Ay, oo, oy. Og daghan pa. Iyang ginaong nako nga kadtong Jasper, maoy iyang gusto. Oh. Nagsige pagkukuha ngayon niya nga makigbalik ni mo, God. Pero wa epek. Nya karon may istorya siya gingon adto. Dili siya makadawat nga makagusto kag laing babae. Natandog ang iyang garbo. Nagtuo siya nga siya na lang gyud ang pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Og labaw sa tanan, igsuon na tong Jasper mo yung imong gipuli niya. Nakigtaban pag yun nimo. Pak! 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 Lupig pa niya ang gitamparos og bali-bali. Pak! Ano ka? Ang gulguol mo na imong dagway. Naluoy ka tong Ira? Naluoy ka? Hoy, Mika! Oh, nay. Naluoy ko niya. Huh? Gusto talaga ko siyang atuon karon dayon sa ila. Ug aksyon. Ug sultihan nga siya paghihapon ang nias kong kasing-kasing. Ug gusto ba ko makigbalik niya? Bisan pa man siyang pagsalikway nako. Yabag!
Hinaya na imong tingog, madunggan kang ilis. Kuanggol ka mong tingali. Nga nang taban-taban ka mga kadto pa man di ay ng babayan na ang nasa imong kasing-kasing, ha? Lamiabin mo yung tukon, oy. Ay, nang kasuko, nay. Ang sayayaw! Saman di ay malipay ko. Malipay ko anang imong gisulti. Ayaw baya gyud pagbinuang og babay, hami ko. O guna-una, kinsa ng babayhan ang imong gitaban. Unya imong pasakitan. Tamparoson tanoon ka. Anong masuko bagyo ka, nay? Ang di ko masuko, nga mura ka man lang og gisayunan. Nanaban ka, unya gusto ka pa di magiguli atong sa. Di naman ko gusto magig-uli, nay. Say dili. Sama dito imong bagong gisulti, be. Imo mo kung buangon. Ingon ko, unta. Gusto unta ko. Lahi man ang gusto unta. Kaysa gusto yun. Ha? Ngiga, no? Nakakita na ko gold. Mubalik ko sa silver. Swertehan ninyo sa? Naaraman sa inyong yard ang mga vegetables? Dito sa syudad kay kinahanglan kong paliton. Di na ba good fresh? Then mahal pa gid kaayo. Abi ni mo, Ilis. Nagtuo baya gid ko nga dili ka mukaon og utan nun. Nanay Luz, I love veggies, cute. Di man kayo ko meat eater, good. Veggies and seafoods ang akong ganahan. Pwes, matagbaw ka sa mga utanan din, he. Fruit sad, Nanay Luz. I love fruit sad. Awan niya, magpakuha ko ni Miko og nangka. Mukaon ka bag nangka? Any fruit, Nanay Luz. Mukaon ko. Wala, kanindot ba di ay nimo, ay? Mabuhi ka raman di ay dinis probinsya. I'll help you na lang, Nanay Luz. Sakto na tingalin ako ibuka para sugnod. Ang ito ni para ugma. Nico! Oh. Oh. Uy, singutagod ni mo. Hubuan ni mo sandobi. Trapuhan na ka imong likod. Ha? Makugang pagit ka diha. Sige na, hubuan na imong sando. Bi, ako na lang, Bi. Ay, ayaw eh. Oh. Oh, sorry ha, pero di maayo tanahon. Ibaw na ka din sa ato. Mingaw ang palibot. Nagtuog kang white tao, pero nagpahipira ang mga marites. Wa ko'y paki nila. Wa sa kay pakin, Ilis. Oh. Kanus at taman mo makita, Ilis. Kanus aman. Pwisit. Nalangan ako maayo ni ako gipuhat. Unahon ko na ni. Kining report sa Finance Department. Murag doon something ining report nga wa ko makawayon. Akong usman magbasa. Tani! Tani! Good news! Good news? Oh! Lingkod. Lingkod una. Ipusong ko na ning mga papilis. Ang importante ni. Kaniyot lang. Okay na, Dad. Shall I tell you now? Okay. Sultahi ko. What's the good news? Dad! Gisay lang akong gikaibgan nga sports car, Dad! Less 50%! Oh, Good news! Dili ba, Dad? he's stupid! Bisag 100% ba ang lesa na wag ko malipay? He's stupid yun ka, Jasper! He's stupid! Dad, He's stupid yun! He's stupid ka yun, Jasper! He's stupid ka talagang stupid! you hurt me, Dad. You hurt my feelings. Kaya! Kung sukmadong ko karing mo tagway, ha? Ha? Pero, Daddy, dili ba ganyan good news, ha? Imagine, from $18.7 million, mahimo na ni nga $9.35 million, Dad. Dako kay kag masaid. Gawa sa opisina, Jasper. Kaya tingalig, mabalik yata ang 1,000 pesos! Pero, Dad, one day na nilang sale. Ugma, mubalik na ni sa original price. Gawas, Jasper! Gawas! Pero, Dad, Gawas!
Nerdad, sigurado nga malipay ka na yun ining. Ako ipakita ni mo. Oh. Sa iyong pagtuo, Jasper, malipay ko ini. Kining mga picture sa magsuon nga sweet kayong nagpusing-pusing uban ang tukuyamot kami ko. Ikalipay ko ni. Ha? Dili ka ng pictures ang akong ipasabot, Dad. Kanao ka na ba kana basa-basa? O, basa ang location. Oh, kabasa na ka. Mauna ang ilang lugar, Miko, Dad. Mauna, Dad. Oh, nga naman ka. Waman. Ano di ay? Nanghupaw man gud ka. Ilis. Saman, huwag kami ngawa sa inyo. Wa man. Huwag kami ngawa sa syudad. Wa sad. Sigurado ka? Sigurado. Nga di ay. Ang ako ba, dito mo ka nagdako. Siyempre, ningaon yung ka sa kaligre dito. Sa mga kalingawan. Siya mo mga amiga. Wa kayo ko yung mga friends, Miko. Ang ako mga close friends, tuwa na sa abroad. And most of them, mga minyo na. Mao ba? Dugay na sad kong nag-dream nga makabakasyon og mga ingon-ini nga place. Wa gani ko mag-expect nga mahitabo ba di ay? Thank you ha. Natuman gid ang akong dream. Oh. This is my ideal place. Peaceful, close with nature. My dream place. Mao ba? Oh, di ka mo tuo? Dili unta. Pero mito na kay ako man nakita nga enjoy ra ka. Enjoy na enjoy. Way labad sa o. Layo ko kayo maabta ng akong pananaw. Free gid kaayo ang akong feeling. Mura ko kog nakabuhi sa halwa. Ikaw, unsa na imong dream place? Di ka ganahan dinhi? Ganahan oy. Sa tinuod lang. Wa mo ko maibog sa kinabuhi sa syudad. Kontento naman ko din. Unya, nganong ni ato mga pad? Tugod ni Ira. Oh. Para magud niya. Tuwa sa syudad ang paglambo. Para niya ang mga tao din sa probinsya. Labi na din sa bukid, huwag mga ambisyon. So, may ato ka sa syudad to prove to her nga may ambition ka. Oh. Ako plano. Kaya kinahanglang mulampos ko dito. Aron iya na niya ako'y kapasigarbo. Ug di na ko niya ikauwaw. Really? Hmm? Unya, unsao naman hinganian naman ko. Kontrabida ba ko sa inyong love story? Di man. Dili, kay wala mo sa may relasyon. And what if makigbalik sa nimo at this point? Hindi na tingali. Mas gusto niya makigbalik yung manghod. Makigbalik? Di man sila uyab. Ha? Kung para kang Era, may relasyon sila. Pwes para kang Jasper, wa. Oh. So, dako kayo og chance nga mobalik nimo si Era. Wahi na. Di na pwede. Nga naman. Naman ka. Kahumot, nastanglad. Siguradong lamian gito si Ilis sa iyang... Sa iya naman sa akong linat ang manok Bisaya. Maayo! Oh, Nang Luz! uy. Anong naaman sa nis Ira? Karon hinuon nga doon na Ilis si Miko. Sige na sa doon na siya ganian eh. Abi ko bag, wa na siya pagbati ni Miko. Nang Luz! Oh. Maayo! Kadali lang. Ha, Nana! Ay. Dito sila sa amo, Nang. Nagpakuyog lang sila din, Sir, maimbuntag, sir. Odo naman di Iron. Dali mo, dayon mo. May ipangutanan ako. Kung ginaot ngayon mo kung tarungos pagtawag. Unsa man na, sir? Ikaw ba nagluto arang humot kayong nilat ang balok? Oo, sir. Ako, sir. Mao pagay pagkaluto, sir. Wa pa na ako mahaon. Pwes haon na dayon. Arang makahigop ang sabaw. Sigurado, sir. Likod na mo. Anda mo na ako ang lamisa. Ira. Tabangin lang ko diribe. Likod sa mo diya, sir, ha? Dad, abi na mo si ate atong tuyo din eh. Oo, ay.
Hay na si Miko. Hay sila silis. Kuan, sir. Nanuroy pa sa bukid. Pero, nga naturong taon-taon, sir. Diha sa mga kay, anda mo na akong lamisa. Dali ira, tabangi ko. Aron madali og makahigop na si sir sa init nga sabaw. Klaro ha, init nga sabaw. Dad, naon ka? Gapon ba lang? Atat na atat kay ka nga maabot din aron makuha nimo si ate. Unya karon, murag mas importante ba man ang sabaw sa manok? Ngano, wa ka humuti sa tangad ug luya. Gihumutan man. Wa ni mo ma-imagine ang linatang manok Bisaya. Na-imagine man. Pwes paghinom. Kay paingon ako nuto sila din eh. Wa man mo dinay ang inahan ni Miko nga ni ang imigsoon. At this point, maghuwat ta nga inatang agdahon sa kusina. Ay, salamat. Daw lang sa amo. Gigutom na ka no? Medyo. Ano? Auto ni Daddy. Oh. Miko, ayaw ko gihatag ni Daddy, ha? Barugay ba ikit ko? Pero, Ni-promise na ba ka, ha? pero ang ako Nga naman, di ka ganahan ako. Dadahan, naunsa. Kinahanglan pa bugunay pangutana. Pero ikaw, unsa may mong tanaw nako? Okay ra. Okay ra? Madarag smile? Sa ako nang giingon nimo. Mas okay ko nga magpakasal nimo kaysa atong insikwa ka nga friend ni Daddy. Sure, oy. Mukuyog ba day ko nimo kung dili? Pero unsa man ning ato? Acting ra ni or tinut-anay yun? Tinutanay, uy. Mao gani nga ayaw gyud ko gihatag ni Daddy, ha? Ayaw ba gyud? I-fight ba gyud ko, ha? Sa ato pa, uyab na ta? Ay, oo, uy. Kun mo na, tara, magdali na. Katingali giawan to si imong daddy ang akong nanay. Dali! Uy! Uy, hinay, sa doon matumbak ko. Kung matumba ka, sa pupuhon ti ka. Char! Ay, salamat, sir, ha? Nga nakauyon mo sa akong niloto. Actually, mo ni ako paborito. In fact, doon ako yung suki nga native restaurant sa syudad. O kinigidayon akong uliro. Mao ba di ay, sir? In fairness, mas lami kining imong dinuto. Mao ba, sir? Mas lami ko. Ay, salamat kaayo. Salamat kaayo. Sa tinuod lang, sir, si Nang Luz ang pinakalami maluto din sa among barangay. Oo ba? Lami ang yung tinuod. Mukaon pa ko, ha? Murag mahurot man tingali ni namo. Way problema, sir. Kaon pa mo. Hutda na ninyo. Hotdo na to, Dad. Unya ka mo. Way problema, sir. Naami dagang sardinas. Sir Julio? Iko? Tanong karoon pa man mo. Hapit na lang mo mahurot ang linat ang manok Bisaya. Okay ra, sir, oy. Dala na. Napamamidagang manok god. Sige. Tiwason lang ni namo ang... Nganong nagkabuhat ka ni nilago, Miko? Nganong? Sir. Sir Lucio. Sir. Daddy! Si Miko ang iputa na. Mapanghilo mo. Dad, pwede later lang na? Sayang yung food, Iwas lang na to, okay? Oo, di. Sige. Tiwas na kaon. Kalamig sa sabaw. Karon, tubag ka ang pagutan. Nganong nakabuhat ka sa pagtraidor ako. Ako nga bihatag mo sa tanan akong kayo. Imong kibuhatan sa ingon. Ngano, Miko? Ngano? Sir. Bisalig ko ni mo. Wa na ko question na ang iyong pagkatao. Kipapuyo nga sabay o gihatag ni mo ang tanan. Unya ba ni ang imong ipaus na ko. Tumag ako. Sir Julio. Wa ko magdahom nga magkabuhat ka din. Wa. Katarong pa sa tusabot nga makigbalik ka ni Ira o magpagkasal mo o ako'y muluhon sa inyong kasal. Unya na hitabo ni. Imong gitambal ang ako anak. Gano man. Sir. Tumag ako. Sir. Tumag! Sir Julio. Nga di ka man mo tumag ka? Tumag ako! Saan mo nagko pagtubag, sir? Nga imo mo kong sapawan.
imo lagi pugos si Miko. Uy! Ayaw magsaba, uy! Pero, feeling nimo, Oh, dili siya ma-intimidate ni daddy. feeling na ko, dili. Kaya official naman yun nga mag-on may ganina lang. What? Seryoso ka? Yes! My goodness! Emergency, no? Seryoso man sagud si daddy nga ipakasal gyud ko atong iyang friend nga tiguang insikwakang? Hey, well, Support na lang gud na ako, bro. okay. Bahala ka. Nakakita ka nang? Nagsige na nagduko si Miko samtang klaro kaayo nga naglawyaw ang amahan ni Elise. Labing sigurado, iyan na ginagkinsulto pag ayos Miko nang. Ay, sa tingali, uy. May pahungaw tingali na siya sa iyang kahibos. Maikog sad siya nako. Pero tira ba niyang higop sa akong linat ang manok Bisaya? Nahurot ra ba yun nilanduan ni Jasper ang sa kabuok manok? Ambot nang. Lahi mo girang akong feeling. Sa akong tanaw. Dili na makaon og iro ang mga gisulti ana ni Sir Julio nga to ka Miko. Tanaw ra gud si Miko. Ang nang, tilak ko na kaayo. Anang atuan na lang kaw. Ipauli na lang ni Miko si Elise. Ipadana na siyang daddy. Hinumdumi ko. Langaw ka lang mitungtong sa buko-buko sa usa ka elepante. Kabaw mo lang naas pinultihon, sir. Di mo na elepante. Ayaw pagbuot tong sa elepante na ako ipatupang langaw. Akong uspon niko. Dili o dili ko magtugot nga mapunta nimo ang akong anak. Ikaw nga usa ka taga-bukid, usa ka patay gutom. Ops. Sir, correction, sir. Kung patay gutom pa mi, nganon kapakao maminimog linat ang manok Bisaya. Pero tibiyan imong habhab. Kisa kay patay gutom na to. Basta! Kay wa ka mabagay sa kuanak. Wa! Bagay biya mi, sir. Tanawag klaro, ha? Ines! Dali, God! Miko? Gano? Dali. Ingon imong daddy, dili ko ta bagay. Tupad ako, bi. Tanaw na to. Tanaw na to siya. Tutuki ba ayo, sir? Di ba bagay, mi? Dili. Dili mo bagay. Oh, Dili mo bagay. Bisag usaw, dili mo bagay. Marika, Iris. Oh, no, Daddy! Dad, we love each other, Dad. Og dili ikaw ang mo-determine if bagay ba may o dili. Shut up, Iris! Shut up! Love each other, kapag usaw na gugma, milagro. Instant? O di ka, ginumay ka lang nito, wala. Mong mikalit o kaliko na imong utok. sir, di naman tingali kinahanglan mo gamit pag kuglumay aron higugmaon sa kababay. Kahilas! Ha! Gaya siya pwera ka magaling si mong daan, uyab! Ha! Daddy, kung dili ka man suporta na mo, pasagdi na lang, good me. Please lang. Bitaw, daddy. Ayaw, pagdali na ko kalahan! Wa ko magmahay nga mikuyog ko ni Miko, Dad. I'm happy here. No, Ilis! Kinahanglan mo kuyog ka na mo ni Jasper. Pauli sa ako. Mamauli ta! No! Dili ko mukuyog ninyo, Dad. Mukuyog ka sa gusto mo sa dili! Asa ganahan ni mo pag-iya? Dili ba ang nga imong suportahan ng imong daddy sa pagbawi sa imong ate? Nganong kay ba man ka nga bawi ni daddy si ate? Di ba good obvious? Gibira sa imong daddy si Elise, pero misukol siya. Bisan ako makadungog sa lagi pinagsultihan. Klaro naman kaayo nga gibawi sa imong daddy ang imong gisuon. So? Unsay so? Suportahi si daddy nimo. I-convince si Elise nga makuyog na ninyo. Dili ba pwede nga si ate nga akong suportahan? You mean, okay na nimo nga si Miko ang mabana sa imong ate? Madawat na nimo siya nga brother-in-law? Actually, no. Pero kung siya ang choice ni ate, I don't care. By the way, murag interested na sa lagi ka ni Miko. Dili na ka interested na ako? Pasensya nga may apil ko ninyo. Pero may katungod man tingali ko kay ako maning anak sa Miko, sir. Oh. Og niya mo sa akong panimay bisag yan no rane. Nay. Pasagdi ko Miko. Sultiha ko. Pero, nay. Ay ko. Los, nahibaw ko nga gawas ka maayo kang mutimpla o pagkaon. Maayo ka sa tingali o sa labutan. Uy, bayad pa na sa nanay. Og nakakita ka sa sitwasyon sa kong anak o sa imong anak, Los. Oh,
atong ibutang nga nabuang ni siya sa imong anak karon. Pero nagtuog ka nga hangtod sa hangtod ni. Maulian ra ni siya sa iyang pagkabuang. Oh, ini kayo niya. Usaban, sakitan lang ng imong anak. O ikaw nga iyang inahan, sakitan lang usap ko niya. Kay bisag usap niyang isulti karon, di yun may tabo nga magkasagol ang lana o tubig. O di yun may tabo nga mag-abot ang langit o kyuta. Oh, Og bisan unsa pa imong isulti karon, Daddy. Dili ko mukuyog nimo. Dili mi magbuwag ni Miko, Dad. Hilom, Ilyas! O pamiyaw ako! Ikaw may paminaw nako, Dad. Sa pila ka adlaw lang ako nga pagstay din, he? Nakita na nako na akong kalahian. Oh, wa sila akong bahay nga kompleto sa mga butang. Wa sila daghang kwarta. Wa sila sakyanan o guban pa. Pero niya din nila ang kalinaw, Dad. Pila pala ko kaadlaw din, he, pero naka-feel na kong peace of mind. Malipayon ko din, he, Daddy. Nakalitan ka lang, Ilyas! Nakalitan, Daddy. Basta kay naka-decide ako. Og bisan noon sa pay mahimo nimong desisyon, si Miko gyud ang akong pilion. Og nakasiguro kang ikaw ang piliyon ni Miko. Mahal ko ni Miko, Dad. Mahal ni mo ako, anak, Miko. Ha? Oh. Kanang alis ka tumag, Miko. Mahal ba yun ni mo ang ako, anak? O nag-apas ka lang sa mukha, ha? Tumag! Oh. Tumag ako. Nahigog ba ka ba yun, kang Ilis? O nag-apas ka lang sa iyaon niyang masunod di ka ako? Tumag! Nga no magin mong mga dato, sir. Nga mao mong ginay inyong pananaw na mong mga pobre. Nga kwarta na ninyo ang among apason. O okay tingali na. Kung batig naong ng imong anak. Pero kagwapa ng Ilis. Kasiksya na. Bisan pagwa na kwarta, ako nang hikumaon. Thanks, Miko. Di ko matuon mo. Ha? Kalang imong dagway? Oh, nga nung din akong dagway, sir. Naong ukwarta. Oh. Ay, siya, pag-ana, sir, oy. Murag sobra raman sa naman sinultihan, Sir Julio. Wa na sa ko kauyon, anak Sir Da. Pwes, kung di ka gustong maangin sa akong kapungot ng imong anak, sultihi siya. Nga iuli na ako ang akong anak, kay dili siya angay sa akong anak. Oh, bitaw. Dili siya angay sa imong anak, Sir, kung kwarta lay basihan. Pero, Sir, sultihan di ka. Bisag wa may kwarta, mabuhi rami, oy. Tungod kay dili na kinalang mapalit pa may pagkaon, aron lang may makakaon. Diyo na may mga manok. Pero timangganin ni mong kaon ganyan sa akong niluto manong Bisaya. O, di ba? Na may daghang mga lagot mo, nagutanon. Napay mga prutas. Wa mi magkinahanglan og sapi, aron lang mi makakaon. Mao nga ayaw og tawag naong og kwarta ang akong anak, Sir. Pwes, iuli na ako ang akong Si anak. Ilis ang sultihi, anak. Ni amang gina si Ilis. Wa man nimo og daha din, eh. Siya may mikuyog sa akong anak si Miko. Mga ayaw kong ing nga, iuli siya, kay wa nako siya kuha dito sa inyo. Bagat mong nga, pero tinimong higop ganina sa akong nilat ang manok Bisaya. Sig, balik-balik. Bayar natin sa mong ikaon. Wa ko magkinahang nagbayad, Sir, oy, kay wa ko mamaligya. Gipakaon ti kag tarong, kay nagtuo ko nga tarong ka nga mianis amo. Unya karon, mao na imong ipanultiron. Ha, lamyan ng imong sapi, isaksak na si mong baga. Oh. Oh, akong angko nun. Sa sinugdanan, interesado ko nimo. Nagplano ko nga, bugokod nimo, o ako lang gibaliwa si Miko. Nagtuo kong ikaw na lalaki nga para nako. Nga makalipay nako. Nga akong minyuan inigabot sa panahon. Pero nasayop ko. O ako nakita ang kalahian ninyong duha. O wa na ko'y interest nimo bisan gamay. Good. Oh. O gusto ka nang makibalik ni Miko, right? Pero malas ka. Naanaman akong ate. Siya naman ang mahal ni Miko. Dili naman ikaw. Tanawon ta lang, Jasper. Wow! So, nagplano kang mangontrabida nila? Huh? Interesting! Dili ba tingali kinahanglan nga Mount Rabida pa ko, Jasper? Wow, ha? Confident. Okay. I'll watch you. Pag-istorya mo ni daddy ni mo nga kamura, ha? Kaya ako sa to istoryahan si nanay. Nagmadbaid na ba itong sundang sa kusina. Okay. Daddy, Oh, Sara.
Nakaroon na ka nagtarong. Wala yung masina. Imamalik ka sa syudad. Dad, listen to me. Yan ta magsulti sa sakinan. Dili lagi ko makuyog ni mo, Dad. Can't you understand? Ilis, ako'y paminawa. Wa kay mahimong kaugmaon ang Miko. Wa kay makuha niya. Unsa pa may kinahanglan akong makuha, Dad? Kung material lang nga butang, natagbaw na ako, Daddy. What I need is a peaceful life. A peaceful place. Ug mauning dapita ang akong gikinahanglan, Daddy. Mauna ni maklipay na ako. Yung sa ka man pag-brainwash ang tawana. Nga wa ka naman sa tarong ni mong pagkauna. Daddy, nga nung dili ka mong yun makasabot. I love him and he loves me. Mauna pinakadakong rason, Dad. Mauna pinaka-importanting rason. Ha! May nahitabo na tingali ninyo, sir. May nahitabo na ninyo. Yes, Dad. Hayop! I'm sorry, Dad. Pues, mas kinahanglan mo kuyo ka na ko. Kinahanglan nga makasal na yun mo ni Mr. Swapang aron kung mga laka magda ang bata sa apelido ni Mr. Pang. No! Ayaw na pinita pag ayaw ako. Oo, Ines. Dali na. Dali na. Dad, buhi ko! Unsa ba, Daddy? Kung kinahanglan guyuro di ka pa sa sakyanan, ako na batan. Jasper! Jasper! Ines! Si Rolio! Sir! What? Miko! Hayop ka! Sige! Dapati ko sa bakong anak, sir! Di ba? Antonas, basakal po nito ng imo! Dari! Dari! Ganong-ganong ka lang, Bidol! Stupid! Dad, mamalik lang na sa syudad, Dad. Balagwa si ate. Trawaw! Haigin kutsilyo ang dako sa inahan ni Miko. Stupid! Tinakutsilyo! Sundan na! Basta kayo makauli na, Dad. Let's go! Nay? Nanay Luz, I'm sorry. Nay? Ilis, pasensya na. Wala ko makanto sa gibuhat sa imong amahan. Nanay Luz, ako mo'y angay mag-apologize ni mo. Tungod na ako. Nakadawa tinuon mo pang insulto gikan ni Daddy. Nakahasol ka ayos yan ninyo. Miko, sorry ha. Okay ra. Okay ra, Miko? Okay ra? Bisan hapit ang mahimong kriminal sinang Luz? Ira. Nakadungog ka, Miko? Hapit mahimong kriminal ang imong inahan. O nya mo ingon ka nga okay ra? Para na ako, dili na okay, Miko, uy. Kay kung napatay pa ni nang Luz ang amahan ining Ilis, sigurado nga adto siya sa prisuhan puniton. Og tungod sa sobra unya niyang kagool. Og kahikurat sa kalit sa mga panghitabo. Posible pang atakihon siya o mamatay sa dili pa gani unya magsugod ang hearing siyang kaso. Unya okay ra ka, ana? Kadaotan sa di mo gunahuna, Iray. Misulti na ko sa posible untang mahitabo ganina, Miko. Pero wa man na may tabo. Maog tani. Wa mahitabo pero dili to okay ra, uy. Ay nga naman kapil-apil man ka, Ira. Apil ba ko kainin pamilya, ha? Wa man tingali. Wa ko'y labot ining pamilya ha, pero concerned lang ko. Kay bisan wa ko'y labot nila, naangin ka ko sa kagubot ng gibong na sa imong pamilya. Sumagod. Igo raman at ako nihatod sa imong amahan o gigsuon din para makatultol sila, pero unsa may nahitabo? Niapil na hinuon kog atiman nila. Niapil kog silbi nila. Pero sige baho sa imong amahan. Imbes gani nga magpasalamat siya ni nang Luz, insulto ang iyang gihatag ining pamilya ha. Og wa ni mahitabo kung dili patungod nimo nga moinungdan ining tanang kagubot karon sa ilang pamilya nga malinawon ra gid unta kaayo. Og nagtuo kang dili na to sila mobalik? Uy, mobalik pa to sila, uy. Og sigurado gyud nga mas dakong gubot ang ilang dadong dinhi sa ilang pagbalik. Ira. Dad, unsa ba? Igo na, anak. Ayaw pabot. Ayaw kukbog. Stupid! Pero Daddy, Nga nang iyo magkukbogan. Nga wa magkubabog. Bisag pila pa lang kamutilang bino ang ako lahol. Dad, nahutog ka usik, Dad. Kaya wa man luya imnang bino. Imo mga ipison sa baso nga nagawas-awas na, unya. Tubig man ang imo imnon. Important ko na mga binuha, Dad. Iwan lang gisikusikan. O karon, kinsa kahit stupid na to iniron. Ha? Dad? Wa kay plano nga sultihan si Nanay Luz sa tinuod nga way nahitabo nato. Ikaw, mag-agad ko nimo. Sige. Ayaw lang una.
para mutabang siya og protect na ako in case mobalik si daddy. Kaya ba ka, Iris? Sa pagkatunan ko sa syudad, nagtuo na kong gidimalas ko. Pero kadako ba rin akong swerte? Tungod na ako? Ilalan pa mo na ipangutana? Kinsagot tayo magtuo nga magkasuod tag-ingon ini. Is nabira sa gugan ako dito sa inyo. Boy ra gyud imong pagtanaw nako. Og agaw na siya pagtanaw nako nimo. Wa magani ko mag-crush nimo kay halos di naman sa kumutan-aw nimo kay taas lagi kay ka para nako. Baguhan lagi ko nakaklaro sa imong kagwapa. Sa imong pagka-artistahin. Artistahin, gyud? Lagi. Bisan sa dam ko. Huwag yun ako makita nga, ingon ini ta. Yung magka-istorya tag ingon ini. Pinaholding hands pa. Murag true. Nga no? Dili day ni true? Murag dili. True, manggod ni. Ipaglaban ba ka ni daddy, ha? Ang pangutana, may pagbati ba yung ganako? Actually, wa. Ambot. Kunya, nga nang okay ram lagi ni mong mag-holding hands ta. Kung gani ka mabuhis kong kamot, oh. Humok na ba kayo mong kamot? Samtang nga ako, gahi. Ha? Ang akong kamot ba? Gahi. Di priyas mong kamot. Oo, lagi. Imo laging kamot. Di paningot lang kong kalit da. Nga nang ipaningot mang ka, uy nga, hangin man. Kanindot ra sa hangin, oh. Bugnaw kaayo. Oo, bitaw. Bugnaw ang hangin. Pero ako, nanginit. Oh my God, Miko! Kainit ko na mo! Ha? Init kaayo ka, oh. Tana. Mamalik na ta sa inyo, dali. Di lang ta magdali. Hinahin lang ta kay murag. Nagkalipungon man ko. Miko, ha? Di ba ako kay bawon sa buhaton basta mga ingon ani? Kuan. Wara masugod kay buhaton. Kuan lang. Guniti lang ko samtang maglakaw ta. Okay. Tana. Dadon na tigas, Doktor B. Okay ra. Minom na kong tambal. Mamaulit na ta. Di ko yawan ba ako? Nabalaga ka na ako. Siyempre, no? Kung mauna, may pagbati na day ka na ako. Huwag mong kiko makitang tambal, uy, Miko. Mga butonis naman eh. Mga hairpins. Gubaon nga zipper. Cover sa botilya. Huwag itambal. Maguwan lang ta ni nanay. Ari na lang dere. Wait sa... Unsa na? Water og face towel. Ako ning bason, then ipahid na ko nimo. Di ba para raman na sa taas kay gilanat? Init man kaayo ka, bi. Wala tayo thermometer din, pero init yun ka. Si nanay na lang unya, uy. Hapit naman tingali ito maabot. Nga nadig ako. Luoy na kaayo ka, uy, Miko. Sige na kag inom og tubig, kay wa may tambal. Maikugunin mo? Hala, uy. Kinsa man di ay laing mo atiman mo, no? Kita ra baya. Feeling na ko, dugay pa to si Nanay Luz. Mao ba? Siya nga. Ha? O saya nga? Nagilantan ko. Okay unta ka ito nga dugay pa maabot si nanay. Pwede ra unta to. Dunay mahitabo na to. Unsa? Hoy, ikaw ba? Aray! Lala, sorry. Oh my God, nakasanay noon ko nimo. Sorry. Okay ra. Uy, bigakos malagi ka na ako. Matakdan ka gani na. Grabe. Mataktan ko dayon. Simba ko, God. Pero likay lang ta ba? Di ko gustong mahilantan ka. Oy, concern siya na ako. Bida, swerte lang kang gilantan ko. Hoy, seriously ba?
Nabala ka na ba agad kaayo ko nimo? Mangita na lang kong tindahan, be. Layo kig tindahan diri, uy. Naabitaw ko'y sakyanan. Basta, puyo na lang. Magguwat na lang tayo, nag-abot ni nanay. Ah! Husto! Si Ira! Katulkol man ko sila. Salamat ha, Ira. Tumar na lang sa balik human sa 4 ka oras kung dili gihapon mahuwas imong hilanat. Og ibili na lang sa nina ko ang thermometer. I-monitor lang niya iyang temperature, Elise. Okay. Thank you ha. Pwede rin sa balikon tamuon niya. Sige. Adto na ko. Ihato di ka sa gawas. Ayaw na. Bantayin na lang si Miko. Makatuog na karong taod-taod. Ira, salamat pag-usab. Why problema, Miko. Basta ikaw. Arin ako. Gatugon ko. Sige. Katuog lang. Bantayan ti ka. Nakatuog na siya. Naunsa man ko. Wa ko makasapot na ako. Ako pag yun ni. Naabot ko ining tapita tungod sa akong pagrebelde ni Daddy. Mikoyo ko ni Miko just to escape. In short, ako nagikamit si Miko. Pero, nganong at peace raman ko nga. Ngani ako upan niya. Dinhi ining mingaw nga dapit. Ining klase sa kinabuhi nga layo ra kayo sa kong naandan nga lifestyle. Ganun mo lang okay raman kaayo ko. Feeling at peace. Feeling contented. And to think na they are totally strangers. Si Miko, si Nanay Luz. Pero murag sila ang saktong mga tao para nako. O gusto na ko ikaupan og tukay. Unsa man kay pasabot ini? Unsa man? Niara ni mga tambal. May tambal sa hilanat, tambal sa sakit sa tiyan, tambal sa ubo, tambal sa high blood. Niya pa tambal sa bato ni vitamins din eh. Basta daghan eh. O niya tay thermometer gitagsaan baya og mga thermometer sa barangay ang kadabay din he. Din nagibutang ang sudlan nanay. Ay sa ilawom sa kong katre. Na, saan pagkakita ni Ilis ana? Nasa ilaw mo din na si imong katre ni mo gibutang. Ay. Ang sakyanan ron ni Daddy. One touch and you got me stoned. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Swerteng di malasa. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon, Alex Repulyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. In love with you. Pumunto ka listeners ang part 2 sa Swerteng di malasa, 2 buwan kapin bago na sumpayan. Sinsya kayo na listeners, labad lang isa ba? Madadara tong labad sa sa problema, madadara to pero kining mata. Lisod tagtutok sa cellphone kung natay kuan. Hindi maglambal tong lisod kay tutok sa cellphone. Ito kung problema, madadara man to, kaya mulakaw ko, mato ko mag-edit, pwede raman. Karon kay puno pulis problema.
Ning puno sa problema ning labad sa o nga konektado sa akong mata. Muna nga gi-reject na ko ning duha wala na ako sa uba kay kuan labad kay sa o makasamot na di ay. Nya magbasa sa ko sa mga shoutout mga listeners no nya sa inyo hasang comment kana lang mapili lang akong comment no. Shoutout ni Maricel Implio no. Hi sir, pa-upload naman sa dramang Chico Malo. 2 months ago niya comment no, na-upload naman itong Chico Malo no. Nagdugay lang kung makasumpay no. Pero salamat kay Maricel Implio no sa pagpaminaw. Si Jocelyn Infante Lord, salamat sa bag-o nga drama Lord kato sa munyeka Lord kay nindot napamatio no. Nahumana no, nawahi na jud tagbasa na kay 2 months ago man ang comment no. Ako lang ditoon mga kalisnas no. Shout out Jocelyn Infante. Shout out ni Lingel Habman. Salamat kay Lingel Habman no. Nya di na ako hotdog basa ni kay murag paminaw nako samaw. Si Boss Ipancho, Boss Jan ang umanag munyeka no. Salamat Ipancho no. Nya shout out nimo Ipancho. Nya si Badiday no, shout out no. Salamat kay Badiday sa imong kanunay pagpaminaw. Basahon na nato na imong comment no. Makahilak na lang gud ko makadungog Christmas song unsaon man gud nga need man gud paglangyaw para sa pamilya magkahuna na lang gud ko pila nakapasko wala ko sa kiliran sa akong mga anak. Magid Badiday mo na isakripisyo ninyo mga OFW no. Laban lang gyapon. Sa akong payag di na lang ako ni basahon no kay negative imong comment. Tamo ang problema nimo no. Salamat na lang sa akong payag sa imong pagpaminaw no. Nya si Annalyn Santarin makalingaw mandi ay ni nga drama do. Salamat to God always. Salamat pod no. Annalyn Santarin bitsuon na ako ni shout out labad. Ni Malus Bin shout out no nya si Manahil Ali shout out. Rosie Daguhoy shout out. Annalyn Samson no shout out no. Salamat kay Annalyn Samson sa kanunay pagpaminaw. Si Alfred Atilio, shout out no. Salamat sa pagpaminaw Alfred. Si Mapips, salamat kayo Mapips sa pagpaminaw no. Maris Reyes, salamat kayo sa pagpaminaw sa mga drama. Shout out nimo niya si Beverly Ardines. Salamat kayo sa pagpaminaw no sa Swerteng Di Malasa. Gisa Abihero, salamat kayo sa pagpaminaw sa drama nga Mangtas katapusang sumpay niya si Mihias Ludi. Salamat kayo sa pagpaminaw sa Hain ang Langit ng drama no. Si Annalyn Makasling. Salamat sa pagpaminaw sa katapusang sumpay sa Maribel sa kagabihion. Hindi na lang ako pagbasa mga kalisteners, di na lang ako apilon yung comment kay di pa makaya tutok. Samaw nga labad sa Rocky Vlog, shout out ni Rocky Vlog. Salamat sa pagpaminaw sa drama nga yung iyampo ko ang kalag mo. Nya si Badiday, salamat kay pagpaminaw Badiday no. Sa imong makanunayong pagpaminaw nya si Puan Prince, salamat kay Puan Prince sa makanunayong pagpaminaw sa mga drama. Si Lingel Habman, shout out, salamat sa imong kanunayong pagpaminaw sa mga drama. Si Badiday, salamat kay Badiday no. Kanunay jud si Badiday maminaw sa mga drama. Ug si Annalyn Samson no, kanunay jud ni maminaw. Salamat kay sa busy kayo maka-comment gyapon no. Ya pasensya sa pagkakaroon no, hindi lang nako hotdog basa yung comment kay labad in town kayo kung ulo ron. Ako lang na nagpantahon kay 2 months na rabaning dramaha wa masumpay. Ludi Mejías, salamat kay sa kanang pagpaminaw niya. Si Jocelyn Infante, salamat kay sa pagpaminaw no. Kanunay yun ni naminaw niya si Maricel Implio. Balik-balik din mga nag-comment no. Si Annalyn Samson, si Binansya Porinto, salamat kayo no. Si Edwin Pancho, salamat kay Edwin Pancho no sa kanunay pagpaminaw. Si Juan M 9814, salamat kay Juan no sa imong kanunay pagpaminaw. Si Edwin Pancho, Aisa Alcosaybi, Rocky Vlog no, shout out ninyo no. Si Gisa Calvo, naminaw sa ikaw akong kinabuhi, salamat sa pagpaminaw. Letter E Adjas, ano ni? Salamat sa pagpaminaw no. Katapos ang sumpay sa iyampo ko ang kalag mo niya si Asila rin Pons, salamat sa pagpaminaw no sa munyika. Si
Aisal ko sa ibi, Urapi Vlog, salamat sa papaminaw. Si Alita Calanza, salamat sa papaminaw. No? Kini mabalik-balik na pagbasa mo ni sila. Sige, comment mga kalisteners. No? Lingil Habman, Edwin Pancho, Manahil Ali, salamat sa inyong pagpaminaw. Si Juna 30, salamat kayo. Tanaw sa vlog na ko, no? Itong ugong sa tinga, no? Si Rocky Vlog, salamat kayo sa pagpaminaw, Rocky Vlog. Si Manahil Ali, si Rolando Alaan, Nias Ludi, salamat sa inyong pagpaminaw sa mga drama niya. Jan Salangan, salamat sa pagpaminaw. No? Sa nibalik ako tungod nimo. Nibalik ko tungod nimo, nag-comment siya. Salamat idol, nag-enjoy ko sa imong mga post. Salamat kayo Jan Salangan. Si Abi Abriguso, salamat sa pagpaminaw no? sa munyika ang drama. Si Logic, naminaw siya sa Ay na ang langit, no? Happy New Year po di mo, no? Salamat sa pagpaminaw, Logic, no? 8085. Si Jan Salangan, si Manahil Ali, Logic. Pirmi sila nag-comment na mabalik-balik na itong basa kay pirmi sila nag-comment. Manahil Ali, Logic. Si Mars Albero. Salamat sa pagpaminaw, no? Si Calmira Binarao. Salamat kasi sa pagpaminaw, no? Niya si Elizabeth Ribukas. Salamat kayo sa paminaw Elizabeth mo sa naminaw siya sa kuan, ma-reveal sa kagabion. Nya si Ricardo Manayon. Salamat sa paminaw sa Swerteng di Malasa Part 1 o si Angel Me Dinsing, no? Naminaw siya ma-reveal sa kagabion. Si Maridel Abilia, naminaw siya sa Munyika, no? Salamat kayo sa paminaw. Maridel Abilia. Ricardo Manayon, salamat sa inyong pagpaminaw, no? Sa Swerteng di Malasa Part 1. Lods, matagal pa ba ang part 2 nitong drama na to? Pag mayroong part 2 ang drama na to, share ko to sa FB page ko, Uncle Dags. Sana mayroong part 2. Salamat. Salamat kay Ricardo Manayon, no? Karon pag ito nag-upload sa part 2. Si Kokoro Kung Ho, ngiga Spider-Man man. Salamat Kuro Kung Ho, no? Naminaw sa Munyika. Si Mihia Suludi, salamat kayo. Aisal ko sa ibi, salamat kayo, no? Sa inyong pagpaminaw. Puan Prince, Lingil Habman, Edwin Pancho, Roma Bitwala, salamat sa inyong pagpaminaw sa mga drama. Jocelyn Infante, si Holland Daniel, Saisi Morales, Badiday, salamat kayo sa inyong makananayong pagpaminaw. Si Ligaya Gaudan, Edwin Pancho, Annalyn Samson, salamat sa inyong pagpaminaw. Lingil Habman, Edwin Pancho, Rolando Alaan, Laika Kabilis, salamat sa inyong pagpaminaw, no? Kamayang Vlogs, Annalyn Samson, Saisi Morales, Aja Labadya, Aisa Alcosaybi, Lingil Habman, Aisa Alcosaybi, Edwin Pancho, no? Sila gil kanunay nag-comment, salamat kayo sa inyong kanunay pagsunod sa mga drama. HM Titing, Lingil Habman, Junisa Caballero, Rito Paking, salamat sa inyong pagpaminaw, no? Ricarda Buscano, Juan Prince, salamat sa inyong pagpaminaw. Niya si Ray Mahusay, Ricardo Manayon, Boyet Kibiters, salamat sa inyong pagpaminaw. Niya, hindi labad-labad, apit na siguro ni. Ma'am Grace Blanca Flor, Nestor Mendoza Jr., Jade Quito, Rudy Mejia, salamat sa inyong pagpaminaw. Niya si Edwin Pancho, Jackie Ross, salamat kay Jackie Ross na nag-comment siya, salamat mga dyan, diligid ko paminaw sa uban nga minugbo kay Daniel ko gahulat sa dinaga. Salamat kay Jackie Ross, no? Sa imong kanunay pagpaminaw, no? Sa tagdugay ko maka-upload pero anay ka maminaw, salamat kayo. Si Annalyn Samson, salamat kay sa pagpaminaw, no? Jocelyn Infante, si Alexander, salamat kay Dong kay makapaminaw nagud ko sa mga drama sa ato Ami Alexander, Atlanta, Georgia. Naghatag ni siya super thanks, no? Salamat kayo, no? Alexander. Salamat Dong Alexander, Ami Alexander, Atlanta, Georgia. Salamat kayo Alexander, no? Sa imong super thanks o sa pagpaminaw sa mga drama. Nabadlabad yung kalasinas. Sinsya kayo. Ibancho, salamat kay Ibancho, Aisal ko sa ibi. Yan, na may comment niyo.
Kinahanglan nga sentro na to ang Ginoo aron malikayan ang iwan ang buhat lisod jud ang depression basta mo atake bitaw ang binjan kanus aman ka magsugod sa tambag-tambag portion sa imong intro vlog kay ako'y una salamat sa sumpay pag ganito masugdi no pasensya mo na yung plano saon man ni nga alam ko gisungog sa panahon problema labad pagi sa ulo na di pa rin ko makadesisyon no pero mao na atong plano po no salamat kay Aisal ko sa ibi si Brenda Manahan salamat kay Brenda Manahan no sa pagpaminaw nya na siya comment ani da idol palihog ko sa drama na lagom na yuta og lawod sa kasilag si Reverend Father Aspasio ni wala ko sa Pilipinas na ako sa gawas sa nasod palihog ko idol ako lang sa bahala nimo idol karaan na kayo ni nga drama idol please palihog ko sa drama na lagom na yuta o lawod sa kasilag si Reverend Father Aspasio ni salamat sa pagpaminaw Reverend Father Aspasio no nawa ko aning dramahan nga imong gi-request no naminaw siya sa drama nga way hilakay day nga salamat kay no Brenda Manahan si kuan din ni Reverend Father Aspasio salamat sa imuhang pagpaminaw no nya pasensya kay wa kita ni Father no sa imuhang gi-request nga drama nya si Mami salamat kay tanaw sa vlog nako nga ugong sa tinga nya si Ricardo Manayon salamat sa pagpaminaw sa Swerteng Di Malasa part 1 ug si Think Positive mo na ni ang part 2 no Think Positive salamat kay no Alexander Castro salamat sa imong pagpaminaw no sinsa kayo nga dugay-dugay ta ka kuan sa tong vlog o si Mami salamat sa pagpaminaw no Sekretaryo Lini ang itanaw din sa vlog dahil wala naminaw drama si Gisa Abihero naminaw siya sa basura ka lang salamat kayo si Buyet Kiefer naminaw siya sa Unyika si Lovely Griffon naminaw siya sa tapos ang sumpay sa Ayay Mapisuko si Ceci Morales, Edwin Pancho, Lingel Habman, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Si Kimberly Bordan, Ipos Dulang X Kingdom. Wagi ko kay balo ang dramahan, no? Pasensya kayo Kimberly Bordan, no? Wako kakuha na ng X Kingdom na drama. Niralisa Puntanosa, thank you sir, makalingaw kayo nga drama. Salamat kayo Niralisa, no? Puntanosa, na si Dan Caballes, salamat kayo. Si Lingel Habman, salamat kayo, no? Na si Ima Madura, no? Salamat kayo, no? Sa pagpaminos mga drama. Minos las katapusang sumpay sa Munyika, no? Si Juan Prince, si Silso Kulanag, Laika Cabilis, no? Salamat kayo. Yan, tanaw sa kong vlog si Joel Salazar, no? Sa tanaw sa vlog sa ugong sa tenga, nya si Estelita Balili, naminaw sa gibalik ko tungod nimo. Hi sir, wala kay upload sa drama ang Mary Jane, pangit man ang akong nakita, wala mahuman. Nahuman yung dramahan ni Kuan, adi drama Bisaya, no? Kining Mary Jane, Estelita Balili. Maricel Impeyo, Chico Malo boss, no? Na-upload na itong Chico Malo part 8, no? Pat na lang ka part kuwang, no? Ato pa itong subayon. Humanong lagi na ito ng Chico Malo, no? Pagkaroon ng murag kuan pagod na pa yung mga balatian, na pa yung problema, no? Yan po kung yung mga kalisuners, no? Si Dudski TV ko. Tanaw sa vlog dahil kung ugong sa tingan. Si Mar Albero. Namina po siya. Salamat sa paminaw, no? Estelita Balili, salamat kayo, no? Si Ricardo Manayon, salamat kayo sa paminaw. Efren Pabon. Diba si Randy Suson man ang nadala sa papel ni Mateo, aktor dahil si Ariel Mancao. Siya pa jud si Mateo. Abi kog si Ariel Mancao, technical side sa recording. Si Ariel Mancao man itong aktor sa Mateo nga drama, no?
Siya ang nagdala sa role nga Mateo, no? Si Ariel Mancaw. Dili si Randy Suso, no? Nya, salamat Efren Pabon sa pagpaminaw, no? Nya, si Kim Briggs Michael Pogi Rider. Naminaw siya sa katapusang sumpay sa Munyeka, no? Salamat kayo. Nya, si Rima Husay, salamat kayo sa pagpaminaw, no? Nya, si asa ni? Lindro Velasquez, tanaw siya sa vlog na ko nga ugong sa tinga niya si Nisinda Gumibud. Naminaw siya sa nakatapos ang sumpay sa Nanay Rosa. Niya si nakalimot ko sa ito aning Nanay Rosa ato aning kuan pohon subayo, no? So na ako ani kabalo aning nakoy kuan ani sa playlist nako, no, kung i-save ang kanta ning Nanay Rosa pero pohon akong subayon kanakalimot ko sa titulo niya ato ni i-upload pohon sing tingali, no? Okay, katapos ang sumpay naman ni atong nambutang diri, no, atong ibalik ang part 1 ani pohon aning Nanay Rosa. Kinal ba po yung mga nag-request ani? Si Mihias Ludi, no, salamat sa pagpaminaw, no. Nya si Intanaw sa vlog po na ako si Nova Austria, no. Salamat kayo. Si Beltran Bagyuso, minaw sa part 1 sa Sorting di Malasa. Si Ludi Mejias, si Juanchi, minaw si Maribel, si John Alwin Miscala, minaw po siya sa Maribel Yapon. Si Ludi Mejias, salamat sa pagpaminaw sa Basura ka lang. O si Ricardo Manayon, salamat Lods, mayong tag na natoy sumpay ang Sorting di Malasa. Salamat. Sana ma-shoutout mo ako from Davao del Sur, Digos City. Shoutout ni mo Ricardo Manayon diyan, no, sa Davao del Sur, Digos City. Mo na niya part 2 nga imong giat nga, no, sa Sorting di Malasa. Salamat kay sa pagpaabot, no. Si Gerardo kasakit ba niyo naminaw sa katapusang sumpay sa Munyeka. Remark Labitan nindot sa itong mga kaliwat idol. Maugid. Namo ko ato na lang yung mga kulang. Pero na ko ikuan sa katapusang sumpay ito nga part. Pwede ito na ko i-arrange gapon, no. Kamo na lang isabot, no. Masabtan magyapon sa na kulang to gahog itong trabahoon. Pero di lang kumusaad mga kalisunod kayo. Di pa na kaya ang pag-upload daghan. Puho na yun, no. Yes, si Mayla Tuyak, salamat sa pagpaminaw, no. Pa-shoutout idol taga Maunlad, Santa Cruz, Bulacan. Kaya may nag-abang sa RMN drama ni mo idol. Salamat kay Mayla Tuyak, no, diya sa Maunlad, Santa Cruz, Bulacan. Salamat sa inyong pagpaminaw sa mga drama, no. Naminaw siya sa drama ang Bibali ko tungod nimo. Ug si Alfonso Garcia, salamat kayo sa pagpaminaw. Si Milagrina Braga, no. Naminaw ang tanaw ni sa vlog dai. Ug si thyroid patient naminaw ni ang tanaw ni sa vlog nako tong ugong sa tinga, no. Daghan day mga viewers ato dai. Na naga-comment ani. Salamat, no. Di na ako basahon ang mga comment ninyo, no. Kay mga Tagalog man din kaya nag-comment. Tito Boy kay Tagalog magpunahot tong nga vlog, no. Mga Tagalog sa mga nag-comment, no. Salamat sa pagtanaw sa vlog, no. Maraming salamat. Tito Boy Garcia, pa-shoutout naman idol, no. Shoutout nimo Tito Boy Garcia, no. Tanaw sa drama, naminaw sa drama ang Way Hilakay. Rocky Vlog, shoutout. Rolly Bihante. Na-upload na to ang part 7 sa Sikumalo, no. Naminaw siya sa Balhabal Driver ka lang. Na-upload na po ito part 8 sa Sikumalo, no. Rolly Bihante. Eros Win Erosido. Boss ka nang nindot na po sunod drama, boss. Puho, no. Naminaw siya sa Iki Rakisa. Si Annalisa Abrasado, naminaw siya sa Balhabal Driver ka lang. Nindot siya nga drama idol. Magit. Si
Romilito, salamat no sa pagpapantanaw sa aminaw sa dramang Maribil sa kagabi. Inumdum ka sa una, inumdum mo sa una kay Genebidad Japon. Laylani ihas nga bulak sa paraiso. Ambot kung ma-upload pa ba kahato dinhi. Nadugay naman kayo to. Hihi. Pero ganahan gid ko ato ng drama. Pasensya ka no kay wag kita ng dramahan no. Kanang imong gi-request no. I-comment. Laylani ihas nga bulak sa paraiso. Pasensya kayo no. Romilito. I-try ni request ni kuan ni Radio Drama Bisaya no kay nakabantay ko niya daghan kay sig drama ron nga gi-upload no. Kasi naa ni siya kopya no. I-try ninyo nag-comment si Radio Drama Bisaya no. Si Marionis, thank you idol, ganda ng kwento ng habal-habal driver ka lang no. Mong yun nidot kaya na ay comedy niya action sad kayo. Si Marionis muna nagbasan to no. Ya si Analisa Abrasado naminaw siya sa matagtak tul sa buwan. Niya si Mariones gapon naminaw siya sa Lungkoy Pusoy, no? Lungkoy Pusoy. Ay, Idol, salamat sa mga upload mo na mga drama. Idol, wala pa man sumpay sa Chico Malo. Sana, Idol, magkaroon na rin ng part 8 yung Chico Malo. Thank you, Idol. Na-upload na ito ng part 8, no? Salamat kayo, no, Mariones. Di nila tama yung comment, mga ka-listeners, no? Kung ano lang ako daw basa kay makaya si tutok sa screen sa cellphone. Sakit sa mata, labad sa ulo ba mo. Medyo gisipon po ko ron. Natiwasan. Wala nga. Mga ito mga kalisunod mo na. Buho na po ang sumpay no, sa si Kumalo no, o sa ang bagong haon dahil. Pa rin ako masumpay po bagong haon din no. Bagong haon, tingnan itong isunod aning drama. Pero di pa lang kumusarog karon ta ka maka-upload kay di pa makaya ugma na lang tingali mga ka-listeners no ang bagong haon. Mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all. Advance man naman Pasko. Pabuto na po ng Pasko po. Hapit na. Dali rag bulan mo dagan mga ka-listeners no? Advance niya po. Merry Christmas. Pero March na ron, dali aray. Pero muagi pa taog Semana Santa, no? Mga ito mga ka-listeners, salamat kayo. Balik ko na ko. God bless us all.